po kami kasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimayag ka Maria, punong sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babaeng nananubulanan ug nasa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ina po kami kasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimayag ka Maria, punong sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babaeng nananubulanan ug nasa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ina po kami kasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimayag ka Maria, punong sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babaeng nananubulanan ug nasa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ina po kami kasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimayag ka Maria, punong sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babaeng nananubulanan ug nasa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ina po kami kasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himayag sa mga ito sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sulat karon ug sa yapon sa pagkatuigan kananan. Madam. O Jesus ko, naluwa kami sa mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, dadan tanang kalag ngadto sa langit, labi na katunag kihalan sa imong kaluoy ug panahon. Ikaw ba nga misteryo sa kayag mao pag-usap sa panagway sa among Ginoo dito sa bukid sa Tabor. Pinagisan tingog sa imong mahal, ipadayag ka, ikaw mao anak sa Dios nga kami mutuog tutuman kanimo. Hatagi kami sa grasya kanulay sa pagsunod sa iyong mga tunog sa adlaw-adlaw na mong pagkinabuhi. Amahan namo nga naa sa malangit, pagdayag ko ni mong ngalan, mabot ka ng mga ginarian, matuman magpabuti ni sa yuta, may sa langit. Kalanaw na mo sa matagano, ihatag ka ng mga karamatawa. Sa mga kami sa mga sala, mga masaylo kami sa mga sala na mo. Pili mo kami tugyan Mga yun, ikahon. Tinawalo sa Kristo na Ingon ani siya sa mga ikahon. Maria, punong sa grasya, ang